Naa daw oy si Jana. Wala man! Ay pangatik Renz! Karon ka! Si Papa nagtraktor! Luoy ay! Pero bilib ko nimo pa. Kay kugihan ka. Matag sugot ni si Papa. Kay mamisita kong Percy. Tuon ako be. Oy. Oy, Ding. Asa ka to? Pa! Pwede ka mamisita ila Percy? Ayaw pagabi ha. Basig, magabinaan ka ba? Kay, problema to imong mama dito. Sige na, lakaw na. Adto na dito. Salamat pa! Wadyo ko nagmahay! Ikaw akong papa! Pagtul ako pa ha! Sige na. Salamat. Ay, salamat! Kaagto na jugong Percy! Hala, si Kuya! Era Percy na po, di ba? Wa yun di katabang ka, Papa! Luoy kayo! Dagad-dagad ng po si Kuya, oh! Uli ka kay babae! Wow! Jackpot yun! Nadyan si Percy! Surtihan ako, uy! Hala, kagwapa na lang! Kulbaan ko ba? Wow, nituyok pa dyan! Oh my goodness! Ano si Bayot? Bantay jud ka, kuya. Maaway jud mo, Bayot. Hahay. Hala si Renz. Namisita na magkaka-Percy. Medyo ko masugod na Renz. Awin na po ni. Maglagot jud ko ni Percy ba? Piling gwapo ang kayo. Percy! Renz? Percy, mamisita ko. Okay, Renz. Dito ata sa sulod. Oh, Percy! Namisita na po. Renz, niyato na ikala Percy ha. Kaon ka. Percy, ikaw na di isa? Oh, Renz. Nga naman. Ang lakas sila magpapa. Tara na, Renz. Okay, Percy. Percy, mahal dyan ko ni mo. Pasig paasar ako ni mo ba? Mahal ti ka, Renz. Maminaw. Pero na naman daw kay Bago, Renz. Wala man. Mangatik yung ka, Renz, ha? Naa daw oy si Jana. Kinsa man nag-ingon? Si Bayot, Renz. Karon ka. Ay, pangatik Renz! Kuya Diyos, Jana! Yate kaya! Karon ka! Da! Hawa man lagi ka! Miss Bayot! Yot! Tagab! Hala, Moy!